Gikan sa atong opisina sa Congressman ngadto sa Barangay Council. Ato palapagan. Opisyal na gyud. Maayong buntag sa ato mga suking at paminaw sa ato mga istasyon, maayong buntag sa ato ang tanan o dalaygon ang Dios. Sige Cons, tagain daw mi og background ni ining mao nga proyekto unya kung unsay kasamtangan pod nga sistema ilabi na sa panubig dili lang sa barangay Kalagangan o sa uban pa nga mga area sa lungsod sa San Fernando. Dako among pasalamat sa lungsod sa San Fernando no, in behalf sa LGU San Fernando. Salamat kayo sa ato ang congressman, salamat sa ato ang national government agency. Tungod kay dili gyud kanunay masulbad ang mga problema sa ato ang lokal nga panginahanglanon insigida tungod kay daghan pud mga priority ang ato ang lungsod sa San Fernando, pero pinaagi pod sa partnership sa ato ang opisina ni Congressman Torres, pinaagi sa partnership sa opisina sa atong DPWH natagan og mga solusyon dili lang kini nga barangay kundi ang uban pa nga barangay diri sakop aning ato ang lungsod sa San Fernando. So dako ni katabang sa usa ka barangay tungod kay dugay na ning gihandom hantud pila na ba ka tuig hantud karon matagamtaman na gyud og ginahinay ang kaning water system. Sige, kon sa uban nga mga barangay, inani gihapon na agyapon tay mga possible nga mga proyekto nga itugyan gikan sa LGU pod. Sa uban nga mga barangay pod no, expected karon nga adlaw mo turnover ta og tulo ka water system dili lang diri sa barangay Kalagangan, apil ang barangay Dorian, apil ang barangay Matupi, and daghan pa kaming karon nga tuig. Dako ato pasalamat no nga ang Palakpakan, Iglugsa, doon sa pang barangay gani man na turnover bago pupud ang barangay Kibungkog. So halos tanan ng mga barangay na anay patubig. For the next year, na kabalo ko nga ang atong buutan nga congressman, iyan na pong gi-priority ang barangay Candelaria, barangay Kawayan, o katong barangay nga wala pa yung mga patubig. So kana dako gid kaayo namo nga pasalamat isip konsehal, isip chairman sa public utility diri sa ato ang lungsod sa San Fernando nga nahatagad pagtagad kay ang tubig usag gyud ka dako kaayo nga panginahanglanon sa atong mga tawo. So bisan gani ako karon nag-draft na ko og ordinansa kay dili na ako kaya nga maghimo og ordinansa para sa kinatibuk-an tungod kay ilahi ang pamaagi sa matag barangay. Pero nag-draft og ordinansa nga pwede nila mahimo sa matag barangay, depende na sa ilaha o unsa ilahang ipatuman o unsa ilang i-edit o i-amend atong ordinansa para nga naa sila sundon aron nga ang ato ang proyekto magmaluntaron kini ug dili kini makahatag og kagubot sa ato ang komunidad. Mahitungod ani nga ordinansa kon unsay naglangkob ani or unsay plastar ani nga possible ordinance imong himuon? Ang scope ani ang pag-implementar o kinsa ang pwede lang motaod o unsa ang pamaagi sa pagbayad o unsa ang obligasyon pod sa katawhan kay dili pwede nga ihatag lang nga libre lang nga libre tungod kay aduna poy mga kinahanglan nga pag-maintain o kinahanglan pod nga buhaton pod ang atong barangay para kini nga proyekto mulang kumpani sa pila ka tuig nga umaabot. Gusto nato nga ang atong mga apo tagamtam pa ini nga programa. So kani nga ordinansa kon so sumani kanang ginapailawom na karon sa reading o ginadraft pa lang? Gidraft ko ni pero wala ni nako giagi sa Sanggunian Bayan tungod kay again and again lahi ang pamaagi sa matag barangay. So dili na po himuon nga general ang maong ordinansa. Pero ihatag ko ning ordinansa sa matag tagsa ka barangay aron sila na mismo ang magpapasa dito sa ato ang Sanggunian. I am willing pod nga mosuporta pod ug unsa man gali lang masabutan sa barangay. Ang ako lang gyud nga dili lang pod violate ang ato ang mga barangay. Para sa ato ang katawan sa San Fernando no, kanunay mi welcome sa ato ang mga katawhan, especially ako chairman pod sa Peace and Order no, sa ato mga investor kanunay ko ga-invite nga sulod man diri sa San Fernando tungod kay ang San Fernando insurgency free na kini nga lungsod o gusto namo nga makipag-partner sa uban nga mga negosyante, uban nga mga dagko nga mga kumpanya. Welcome and welcome mong tanan. Daghang salamat.